Hi! Ako di ay si Miss Dean o kini ang Miss Dean's Lessons and CEBUANO. Magbisaya na ta. Ang atong focus karon kay ang adding and subtracting dissimilar rational algebraic expressions. Andam na? Sa miagi, nakatunan nato unsaon pag-add or subtract sa similar rational algebraic expressions. Pero unsaon nato kung ang denominators kay dili pareha o kini atong gitawag og dissimilar rational algebraic expressions. So before ta mapadayon ana, ato sang sutaon unsaon pag-add or subtract sa dissimilar fractions. For example, naatay 2/3 over 1/2. Dili nato masayon-sayon og add ang 2 ang 1 which are the numerators kay tungod ang denominators na 3 ug 2 dili man pareha. So, para ang example nato atong ma-add, kinahanglan nato i-rewrite ang dissimilar fractions into similar fractions. Unsaon man, kini pinaagi sa paggamit or pagkuha sa LCD o gitawag natog least common denominator. Now, ang least common denominator mao kini ang least common multiples sa denominators. Ang denominators nato kay ang 3 ug 2 ug atong pangitaon ang multiples nila, which are sa 3 kay 3, 6, 9, 12, 15, and so on. Sa 2, we have 2, 4, 6, 8, 10, and so on. Kung nakabantay mo, ang 6 maoy atong least common denominator. So 6 mahimo natong bag-o nga denominator. So ang 6 mao nang atong bag-o nga denominator. Para mahimo ni siyang similar, ang 6 which is the new denominator atong i-divide sa old na denominators ug ang iyang quotient atong i-times sa numerators. So, 6 divided by 3 is 2 times 2 is 4. Then 6 divided by 2 is 3 times 1 is 3. So, now, similar fractions na siya. 4, 6 plus 3, 6. So, 4 plus 3 is 7 over 6. Ug mao na ang atong answer. Now, let's apply this into dissimilar rational algebraic expressions. Let's have example number 1. 1 over mn squared plus 2 over mn. Kung ganina, sayo na nato pagkuha ang LCD, dinhi since involved man ang variables. So ato rang kopyahon ang variables sa denominators o kung naa gali pareha or common, atong kwaon ang variable with the greatest exponent. So, mao ni ang m, then n, then ang highest exponent sa m kay 1, ang highest exponent sa n kay 2. Atong i-divide ang new denominators sa old denominators, then ang quotient kay i-times sa numerator. So, m divided by m is 1, n squared divided by n squared is 1, times 1 is 1. Then plus m divided by m is 1, n squared divided by n is n, times 2 is 2n. And that is our answer. Parehagi hapon kung kini atong isubtract. So 1 over m n squared minus 2 over mn. So parehagi hapon, kopyahon si m, then si n, dayon ang exponent na pinakadako sa n which is 2, ang exponent na pinakadako sa m kay 1 or pwede wala ra. So, mn squared divided by mn squared is 1 times 1 is 1 minus mn squared divided by mn. Ang may bilin kay n times 2 kay 2n. Ug mao na ang atong answer. Example number 2. 2 over m minus 1 minus m over m squared minus 1. Kung nakabantay mo, ang kanisiya is a difference of 2 squares. So, dili pareha ang duha ka denominators. So, kung gamitan ni nato og factorization method, ang m minus 1, ang pikas na m squared minus 1 is m minus 1,
times m plus 1. So therefore, pareha ang m minus 1 na malahi si m plus 1. So ang ato ang LCD is m minus 1 times m plus 1. So m minus 1 times m plus 1, which is again the factor of m squared minus 1. Makancel ang m minus 1, ang mahibilin kay m plus 1 times 2, that is 2 times m plus 1 minus the quantity of m minus 1 times the quantity of m plus 1 divided by m squared minus 1, which is parehara silang ituha, is equals to 1 times m is m. So, kung ato ning i-distribute ang 2 times m is 2m plus 2 times 1 is 2, then copy minus m over m minus 1 times m plus 1. Therefore, 2m minus m is m plus 2 over m squared minus 1. And that is our answer. Again, pwede na pod ng atong answer kay m plus 2 over the quantity of m minus 1 times the quantity of m plus 1. Kay kani siya o kani, parihara man na silang duha. Another example. Let us have this example. Number 3. 1 over m squared plus 3m minus 4 over m plus 3. So again, kung nakabantay mo, kani siya, that is factorable using GCMF. So kung ato na siyang i-factor, ang common niya kay m, so ang may bilin kay m plus 3. Kung nakabantay mo, kana siya kay m plus 3 set. So therefore, ang atong denominator kay m times m plus 3. So, ato din i-divide. M times m plus 3 divided by kani siya, which is parihara silang duha, is equals to 1 times 1 is 1, minus m times the quantity of m plus 3 divided by m plus 3 is m times 4 is 4m. So therefore, mo na ang atong answer. Na kung naglibog mo, giunsa nako ang LCD. Sa LCD mong good, di ba, ang factor sa m squared plus 3m kay m times m plus 3 man. Well, sa m plus 3 kay m plus 3 rapod. So basically, ang atong gibuhat kay ato rang gi-bring down. So kani siya m, bring down m, times bring down m plus 3. Okay? So mo na ang atong gitawag og LCD. Ug mao to ang atong lesson. Hinaot nakasabot ka mo. Hangtod sa sunod, like and subscribe.